Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. Ayaw nang masakit eh ang bata! Nalasing! O siya man, ha? O siya, laban ka kaya pesta ka. Imus-mus kang naon mo ka piliris na bisa. Unsa? Saman, ha? Ay! Hoy, Susana! Ayaw kong hinubugi ha kay naabot ko ining pangidaruna. Wa para bagyog ko makakita og bugno. Pero gibo gani kung hagit-hagiton ron. Ha, dili taman yung kasibugan ba? Ay, sisra. Ninong ka din ni Samo, no? Igo ganito Saman, ha ka? Dili! Pero dili sa takatrasan. Ilas ka gatigoara ka, ha? Muraban ka niya mo giranda ko. Husto na lang kasi mo pagpasakit kang melody. Imo barangay tagan. Igo ganito Di kaya ko ipabarangay ka at tribina ka. Ay, pahinabot ka gidisiplina rin ako kung pangumangkot. Igo lang ko Ikaw ay di magbahong prente o les nyo. Ang imo ko galing ko may artsiman na di papangat sa bes kinabuhi sa bang tao. Naglusing Nagsalamat Agsuway Ano ni samok nang likay na lang. Nay, tingalig unsaon ka parang demolya ni mong iyan. Kaya bisag usaong ko po na siya ay wakagal labot. Nagkabati ka. Salbahis ng iyan ni mo. Igo Diya ina, adto ka na tipon ako. Gisa uran din sungay bilo niya. Ako buhi Medyo gaan karon nga akong pamati nga nakapagawas ko sa akong makaubos sa akong pamilya ngadto kang Melody. Mas bata siya nako. Pero ang bato ko nga no. Gaan ang akong buot niya. Kalit lang misantob sa kunang huna kaganina nga makisulti niya. Bisag mao pa lang kato ang among pagkailang. Upan bisan pa man yan ha. Sayon ko lang napabuhakay ngadto kaniya nga ako makayubos. Simple kayo ang maong bata. Pero gwapa. Gusto sa barog. Napol sa tanan. Tanaw na ako. Buutan siya. Andam ko na siyang mabati na ako sa sunod ngayon nga may hambinon gihapon ko makayubos. Oh, buutan yun. Oh, ano ko lang. Wala ko makuha ang iyang number. Pero sige lang. Nasayod ako kung asa ko na niya siya pangitaon. Sorry. Nabusog kong mayo na. Lami kayong akong kaon. Lapas pa kayo ang sinugbang isda. Kunya, sakto sa Giaslomon ang kinilaw. May tinuwa o may grilled pang nukos. Pero ang pinakalami, kinilaw nga swaki. May kinabusog ka. Natural. Lami nga akong kaon nga naakas akong atbang. Maka-inspire na ako. Swaki o, tinawa niya. Ay, dili ko magkaon ng sama, anak. Oo, lami lagi. Tilaway ragod. Makapadungag na skana. Ha? Kuha ko ng imong bandana? Ayaw. Lain kita na nga akong agtang nga may bindahi. Kagamay ra na. Wa na magkakibra sa imong kagwapa. Sabi di ay. Kano?
May kagkaing mamalatik na ako. Oo, nagtuo ka kaya ay na mo latik na ko. Huwag ka lang masayod sa akong gipating kagool. Diyang gibalibaran ko ni mo kaganina. Nga, dili ka makikita na ako. Kung wapag ako magsigi o pamugos, di ka mo nga. Pas mo unta ko. Bida ay, Lagi. Wapabi ako mamahaw ganina tinuod. Unya, sa ko maniod daw kay gipaabot kita ka. Unya, sa nagurong rasa ko, pasado alas 2 na sa hapon, mapaya ko pagkaon. pagkonsensya ako. Bayari ko ha. Unsa? Magbayad ka sa imong pagpapaabot na kugdukay. O, misa mo tinuon nga na ginaminam kung makaupan ka. Pila ba'y gusto ni mo? Oh, so nagtuo gina kang kwarta rin akong yapas ni mo. Makapayo bo sabda. Sa di ay buot ni mo ipasabot sa bayat? Ikaw ang gusto na kong bayad. Gusto ko makaupan ka. Magakus ka. Mahagkan. Jerome, usa na ka tong makausa kay gayon nga. Wa ka pamingawan ako. Jerome, Kaya ko, wa na mawa sa kong huna-huna ang nahitapo nato. Nagpangita na ko sa imong address. amaw, ikaw rin maay kang midana ko. Oo, tinuod. Lagi. Unya, maayo man ka. Wa man lagi ka may kam. Dili de maayo. Maayo lagi. Unya lagi. Kau pa. Unya lagi ba? Siya, uy. Tana ba? Uy. Imang kamata, imang kamata. Ima na lang gipailaw man sa lamisa. Oh, Makitaan ka ni ka sa upan. tana lagi. May mga katitis man din eh. Alina. No. Mapauli ko sa'yo. Mamoy kong dugay kong nauli kagapon. At timanon ko siya kata, tingalig naglain pangyang lawas tungkol siyang pag-disgrasya kagabi. Kapitan ko sab siya buhak, ingon man ang paborito niyang cheesecake. Jerome. Jerome. Ay! Ay! Ikaw rin mo magugugial sa good. Arita dito sa pangko. Jerome ba? Diri. Diri sabak na ko. Jerome. Jerome, gibuang ko ni magmaayo. Oh, yan ako sa mansyon. Oh, wow mo sa kasakinan ni Aga. Tingalig may gipasugo sa driver sa gawas. May gipalit tingalig. Musa ka na ko. Ihatag ko kaniya ang mga buwag ko kining akong gasa niya. Ay, may nanawag tingalik si Armando. Tubagan ko na. Ayaw na lang good. Mag-usap pa kayo. Hello, Armando? Hain ka. Niya sa mansyon, God? Asa man di ay ko? Na makakaagata. Unsa? Ni anak ko sa mansyon o kuha ka din eh. Hain ka. Papasok na ka. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!